Happy birthday. Uy, great naman si tita. Happy birthday. Daghan sige andam si Lukdoy. Oh, Lukdoy si. Wala na lukdoy na sundoy. Palitan ba sa Lukdoy, nay plano kita salamat kami. Sa picture. Wait, picture na re. Good morning, guys. Kunin ka mo ito na tarong tataod. Ngaban si Kimyat na ha, guys. Kaya mga tuman may karoon og maribuhok. So, nakaready na gamang mga nuog ni Kimyat. Ngaban si Kimyat. Di kami ngawang papa, be. Di kami ngawang papa. Mingawon unja. Pasti lang mingawon ko nung dyan mo unja pa. Padir. Mingawon ko nung si Kimyat ni mo unja. Uban ka, de. Paminaw. Uban. Nabaray kay wifi. Ano man? Wala na load. Lagi load. Magabanda kay mingawon ko dai. Di ko no kapauban ng papa. Mingawan si papa. Ha? May uban man ko na sa pa. Ito na, nakaready na kamang bag na to, guys. Mapahatid na may paparong tataod. Dadayang tablet, kaya na kay kalingawan na to. Dadayang tablet, ha? Dahil na, guys, nakaready na kamang Kimyat yan. Mga to na po may dito sa maribuhok, guys. Alas, ti Julie. Ang iba na Kimyat, karong di ka jo, tantong mingaw. Yes, no? Matataod, mga to na may Kimyat. Mulayas na may dress by. Mulayas na Kimyat. Balik isang simana. Ito. Ang idagit ang tablet, guys. Kaya mazo nang di maghilak. Yan. Ang tablet taris bag. Ang gisuk-suk. Okay. One man, uy. Kanaday. Ito na ta. Pagbabay nila kuya. Pagbabay nila kuya. Bye-bye, kuya. Bye-bye, kuya. Pagbinatan. Eskwela, ha, kuya. Kung nanay klase. Karoon kayo mas like klase, guys. Nara mo diha. Bye-bye. Aksi kuya Kinkin. Tapos ubos. Tapos kuya Kinkin. Tapos ubos, guys. To, ah. Lili sa zaro panday sa tay. Tata na. Punami, guys. A few moments later. Happy birthday! Great, tita, be. Pila edad mo? Ay na. Tiya, mura pa malagi 20 anyos. Great, tita, be. Great, tita. Ay, ba, ah. Huwag naman guna. Kasig na namang isi. Buyog. Adjo, di po akisan. Lagi mo na nganaon. Mana? Oo, di ta. Bye-bye sa papa. Uy, bye sa papa kay Pilar batag adlaw di makita ini. Bye-bye papa. Na bye-bye. Di ka mo kiss. Kiss ang papa. Very good ay nighapon kay alas 5 pa sa hapon natug na cha. Ana murang adlawon day pud. Ay mo nagyap kapoys nanay. Birthday ron pura mi day, guys. Tagli na magway handa. Sagdi laman. Basta kay maadyo ag panglawas unja, ma-okay unja tanan nimong kuan. Insa sa oras sa im check up. Ugma pa day no. Ugma pa day. Travel pa mi unja. Na ati na. Di na bulaga. Bulaga. Aprrr. Ano man niliit na magara na bin ah. Hala niliit na. Lagi karon niliit-liit naman, guys, na ah. Hala Ginoo ko. La, hagwas bibi. Nato ni dagan-dagan man. Dali. Ang pormang iliya. Ano ni panuton? Uban sa Kimyat. Ban mas ati Kimyat kay arong di ka jumingaw. Hindi magsilak. Tugon mo tinasin siya. Behave lang ha. Behave lang ha. Nakita mo nanay. Lipay na na. Kita mo nanay no? Lipay Lola. Ha? Aw Lula di ay plur kay ikaw man day nanay. Si Lula Lita, Lula nanay. Nahinom kasi nanay Purami man di ay. Ag nanay si Purami, si nanay Lita mo ay Lula. Labi, nagansa ka. Ay vlog ko no siya. Kamerang tulo dari na bilin, guys. Kaya ito sila sa Purami nagikuha.
Ito sila gikuha. Uy, mata na mag-amang bata. Si Kimmy at may nang nili. Mana ka panilhig. Nilhig man siya guys. Ginadya silhig kay nebo. Dalton. Dalton, Dalton. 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 Wake up na ang baby Dalton na yan, na yan, na yan. Shoo. Sana kaligoon. Nung tataon ha. Wala. Nanawa guys Ibidyuhan man din sa kitid-kitid si baby Dalton. Nag-vlog ko no siya guys. Karon tata dami mo larga guys padung og maribuhok. Uban has Kimmy atin. Mas maribuhok ta, banta. Kordapya si Kimmy at busy ka ajo og TikTok busy Kimmy at guys A few moments later. May secret guys magipagawa si Purami. Kay panay din naman Julie to Kimyat. Yes, Kimyat. Aron lipad ang Kimyat, guys. Di na miss maribuhok. Abot na ka sa maribuhok, Kim. Di. Ha? Aman. Hala. Okay ra lagi mo karga nimo. Okay ra. Diyon nang gimaw-maw. Imbis ng didi na. Diyon kuan. Laman. Bisto, ginawa ko. Hanakip kita bi, paluma. Patiwasa na. Tiwasag didi guys. Dede mo ko kasaka. Tiwasag didi ang batang gamatoy. Ginapay na bagkat ikat mong labas na. Dai batang aran dak guys dia si Dalton ning tubo na. Diyan na. Bitaw, si Yuhan guys, Yuhan. Senga na ba tayo, Yuhan? Wala na drive na skutsi. Ala. Bi. Ala to na. Maju kay mo dagan na kutsi bi mo gidrivean. Hala, na tagak na. Babi. Ala lagi nako. Ala to na ning dagan. To na guys, ning dagan. 2 years old pa to? Aduh pa day katuig ko na ning dagan na sirit. Hala Purami nga na magas Dalton. Ay nangatagak na mga lapis. Hala nga to na magas Dalton guys, ini kuan puhon. Purami, na may pansit Purami sakto ri. Ya. Dapay udong o kanang na ay pang pahaba ng life. Udong. Lagi mo bangko. Dali iray Ilya. Asa man mo libre hente Hala. Oh, kamis bibi mabili inday mi. Dito taninjo. Saan? Dami. Guys, nandiyan naman. Baka para subaan. Hindi lang, nisiga magalit ang Abay, tanda naman. Ano ba? Hala, ginoo ni urus na magbuhok ni ti Julie. Abi ko gila itong nasunog. Diya, hala bahog. Na, bung sunog. Anjog kumpiyansa na ba na? Hala ka. Kuhan na, mutubo ra na. Luwi laman. Buang tuwa-tuwa, legal ko sila. Parang luuja. Hindi, may magkiti-piti. Gila ito. Wala mo yun na. Dali, kaya na. Muoy. Nagkumpiyansa dyan. Tingnan mo. Hindi, nagsila. Buwan ko magtumoy nga na. Agsuho ba? Danin nga na. Kasi manghangin. Kaya gusto po nang dapat. Dali kalito sila. Muoy laman. Hindi, salaring. Nga mas tinuli guys. Pag sa tanaw isang kilig napabakon. Hindi ka magtukilay man nasunog eh. Mura magkiti-piti dali ipig na nabaho. Nanimang sunog. Nanimang sunog ba? Nung kung napa mag-imukilay. Agbuhok man day na rin guys. Nangakuan. Hala. Hala, ginoo ko. Wala. Amang gidahang kuan. Sila na na. Sila guys kay ungo. Mata si Jahar mga kuan mo ra dyan nga sa dujanan. Sa kanay ligid. Pwede sa isuroy.
Ano, maghatag ka mo para kumugsa. Yan. Ganta nito kambis guys. Yan guys. Kambis. Kami galit. Para mag-kumamit. Ito kambis. Ya, Flor, saan ko rin mo, Flor? Sila. Hi! Kamusta naman? Busy sila, busy ito ah. Pagpakaadyo! Ayaw ka luya-luya. Di lagi. Eh, ano makauyag pagdaghan? Oo, Jod. Ang gila siliktik. Na, nagarimang mo doon po dati. Masunda na. Iya. Uy, wow! Sino ba? Tara guys. Sinigang. Ritson. Some drinks. Yan na guys. Sinuba, sinigang. Sama-sama. Ready na guys. Ang cake ni Puramidia. Huwag masasay kalibutan na guys. Okay. Kumanda? Ito na. Moro na ito ikadalit kay Purawi. Na, dami siya. Nilibutan. Uy, nabalik. Sakto manggon. Sakto koy. 3-0. Anak. Sakto. Ano guys? Pag. Ah, sige. 1, 2, 3. O, paday. Guys. Hoy! Mga anak ha? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Hello, may kakuan guys. Di ada dari gawas. Blue da candle, blue da candle. Hello, aman muskuan. Hello man. Na sige. Na sama na. Tisa. Kamu sa daigan. Kay Sila, pwede ko puno na. Uy! Hala, sino asa mo? Asa mo sila oh. Pabili ko kayo nagluto. Ikaw dating. Na. Ayun. Ah, pila na 3? Pila di ay. Pili ay, pila na din 3. Kasi ti. Agkuan eh. Pila dig 3. Ano ba di ay ni? Uy, sarap ni. Happy birthday to you. Ha? Kapag kalimutan natin dami. Na. Pwede ko maplano ko ganda. Hala, ginaw ko. Mading sirit-sirit ko na. Musirit lagi ng duha. Kanang duha. Yay! Happy birthday! Gusto ko kung undoy na ikaw ng magtang. Naupa mga Pagluto ni Jaloy na pa. Sige ko lang mo. nagarusun. Hala, naut-ut na. Naut-ut. Ay. Hala. Nga na rati. Mapang nabuti na. Pastilan ka ziniwa ka zini kalibutan. Agresero. Birthday, Flo. Happy birthday. Uy, greet na mo sin tita. Happy birthday. Amen. Daghan sa giyandang si Lukdoy. Oh, Lukdoy si Wala na lukdoy na sundoy. Palikan ba siya kag
Wow, na ice cream. Para kunos mga kidos. Wow. Way kalibutan way kalibutan. Ning tama makusat ito. Eh. Salamat sa ito ah. Oy! Di ka na ni kalimutan. Nagtabang Ruby. Ningan, magdumati ko maghanda. Pagdaya mo good. Kuhan lagi. Surprise. May ginagmay. Ikaw namang may mangga kay Tama. kaplibo. Nagkakano sa gabi. Sunda na ganis Dalton. Isang tinaw-tinaw na maging ane. Ha? Ito'y naiplano. Kita salamat Sa kami. bang sa picture. Wait, picture na rin. Ayo sa Elia, imo na magituslok day. Ato sa day. Ano yung kinahanglan pa? Palipod-lipod ka. Mauna na siya. O, di ba? Tres, malingin. Ano lagi pagkanta? Imurang cellphone ka. Pesi baby. Na. Sorry, sabi, terla ko. Dalton. Asawan dito ka. 1, 2, 3. Naging namamahan, daghang salamat sa grasya. Ngayon mong gihatag karon. Salamat po sa nag-birthday, tagaig maadong panglawas sa kanunay. Gihatag niya kaayuhan sa isahan kanang pamalati ang gibal kanang pamalatian karon Lord, gihatag niya kaayuhan. Insya salamat sa mga grasya nga imong gipambit na mo karon. Initan na namang gipangayod pasalamatan pinagi ni Kristo. Amen! Salamat din sa aking sumugyan. Thank you very much! Ganda na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sana ka kanina na. Okay, balat! Ano yan? Sanay mo! Naputol. Sanay mo, be! Yan na nga. Sanay mo! Ikaw pa sa totoo! Wala, may rawaling ka. Ang kahara mga balitan dali pero kay atag ko ng igagaw. Ito braso pilido. Braso. Hala, yaon. Si Nak maripo. Puan! Balik na diyo. Ilya, nagsige naman ka panuslok diha. Kita sana siguro na ko. Ga? Day, pagka na day. Day na. Diha, day, ice cream. Ice cream. Day na, day. Puro day. Mo na. Ay gift sa lagi. Kaya sa kusmanggo kayo. Paborito din ni My Love day. Ikaw nag-plan ka na doon? Ang doy. Siguro. On, nga on. Oy! Hama na long. Day na. Butang naman tayo. Ayaw, kana ka ano diya kay ano man tamoy. Uy, kaano guys, cream. Kakimyat. Kumbati. Ice cream ko rin sa hao. Mga tuwag na mas kimyat, guys. Tuwag mas kimyatin. Uban-uban. Bibi na ito. Masuso pa, manalihapon bang bibi na ito, guys. Mas kimyat, mga tuwag na may kay uma. Wow. Uy, wow, mga kamay, masuso po ito ni. Dalaga naman eh. Dalaga naman eh na. Arami pa dyan taon. Tanong ni mama. Amot nagbalgo ka gamay bagi. Ako, wak ka na naman maas din sa nalalaman. Wah, natukos ka pa nito. Natukos ka pa nito. Nice na nga. Nagtukos. Minsan nagitapan mo. Wah, unlan. Kisa ko na yung tapan. Lakas ka. Lakas ko sa unlan. Kaya umang ka diha. Uban pa kuha na. Lakas kang mama. Ano? Hanggang ka. May ganahan ka sa matog. Magkakasgatas. Pagkawan ka na nanamihi ko. Okay. Mangihi ka po kawa ko ha. Okay. Lami man dato higaan sa kat datos ang Quran guys kay bugnaw. Bugnaw ag sa Quranan mga butong man. Kita na to. Good night guys. Mag-sleeping Ay, sa na. panganak. Ilag. Good night. Good night. Bye-bye. Okay mo tanan. Ay, ang